Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, atong pag-aablihon ang Psalm chapter 3, whole chapter verses 1 hangtod sa verse 8. Apan sa dili pa kung gipaabot ang pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Psalm chapter 3 verse 1 hangtod sa verse 8. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, O Ginoo, daghan ang nakig-away kanako, daghan ang nakigbato kanako. Mahitungod kanako, miingon sila, dili siya tabangan sa Dios. Apan ikaw, o Ginoo, ang taming ko, kanunay sa mga katalagman. Gihatagan mo ako kadaugan, o gipahiuli mo kanako ang kadasig. Nagpakitabang ako, o Ginoo, o gikan sa bungtod nimong balaan, gitubag mo ako. Muhigda ako ug matulog ug mumata nga malinawon kay nagbantay man kanako ang Ginoo. Dili ako mahadlok sa linibo nga kaaway nga naglibot kanako. Dali o Ginoo, luwasa ako o akong Dios. Silutan mo ang tanan kong kaaway ug kuhaag gahom ang tanang mga daotan. Ikaw ang muluwas o Ginoo, panalanginan mo unta ang imong katawhan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Dili ko kahibalo kung nakadungog mo sa familiar nga phrase sa literature, mga kaigsunan, kining giingon og et tu brute. Kining nga et tu brute, familiar kaini nga word sa literature nga nahasulat sa libro ni Shakespeare mahitungod ni Julius Caesar. Tungod kay niadtong March 14, tuig 44 BC, si Julius Caesar, mga kaigsuunan, giatake sa iyang mga senador. At first, gialkontrahan ni Julius Caesar ang iyang mga attackers, but then nakita niya ang iyang suod kaayong higala nga si Junius Brutus. Og iyang gilitok kining famous kaayo nga line sa literature, et tu Bruti, ang buot pasabot, and you Brutus, og ikaw Brutus, apil pod nga mubudhi kanako. Kining words of betrayal, mga kaigsuunan, kining pagbudhi, sakit gayud kaayo kini sa kasing-kasing, ilabi na kun ang gabudhi kanato ang suod kaayo natong higala. Muusab kini ang gibati sa atong Ginoong Hesukristo. Gibati niya nga murag gidunggab ang iyang kasing-kasing, gumikan kay gibudhian siya sa iyang higala ug sa iyang follower. Luke chapter 22 verse 48. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba di ay nimo ang anak sa tawo pinaagi sa usa ka halok? And perhaps sakit gayud kaayo ang pamati, mga kaigsunan, kung ang gabudhi nimo imong kaugalingong anak. Grabe kayo na kasakit. Mo ka na ang gibati ni Haring David, ni adtong si Absalom nga iyang anak, nanguna sa kudita, batok sa iyang amahan nga si David. Unya, nadanin ang kasing-kasing sa daghan kaayong mga tawo didto sa Israel. Mao nga si David, mga kaigsunan, gilibutan na sa dili maihap nga mga kaaway, hangtod nga napugos siya sa paglayas gikan sa iyang kaugalingong palasyo mismo.
And it was while David faced these insurmountable foes, niadtong milaya siya nga si David mitawag sa Ginoo ug nasayod siya nga luwason siya sa Ginoo niadtong taknaa. Mao kini ang focus sa Psalm chapter 3 verse 3 sa atong teksto mga kaigsunan. Apan ikaw o Ginoo ang taming ko, kanunay sa mga katalagman. Gihatagan mo ako kadaugan ug gipahiuli mo kanako ang kadasig. So kini nga salmo mga kaigsunan, gibahin kini sa upat ka bahin ug naga-contain kini og duha ka bersikulo sa matag bahin. So, ang unang bahin, David's perplexing problem, ang dako kayong problema ni David mga kaigsunan. Ikaduha, David's powerful protection, ang gamhanan nga tigpanalipod ni David. Ikatulo, David's perfect peace, ang kalinaw ni David taliwala sa kagulanan ug pagsulay. Ug ikaupat, David's positive petition, ang pag-ampo ni David, ang pagtawag niya sa Ginoo. May the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto, David's perplexing problem. Ang dako kayo og makalilisang nga problema ni Haring David. Verse 1 hangtod sa verse 2, ang giingon dinhi, O Ginoo, daghan ang nakig-away kanako, daghan ang nakigbato kanako, mahitungod kanako, miingon sila, dili siya tabangan sa Dios. So, gihinumduman ni Haring David ang kadaghan kaayo kabaga sa iyang mga kaaway. Milayas si Haring David, miikyas gikan mismo sa iyang palasyo, gumikan kay si Absalom, nanguna sa kudita or revolusyon batok kaniya. Anak niya si Absalom, nagbudhi kaniya. Sa tungang gabi, milaya si David, kauban ang iyang mga faithful followers. Si Absalom, daghan kaayog na recruit nga mga Israelita nga mialsa batok kang Haring David. Psalm chapter 3 verse 1, daghan ang nakig-away kanako, daghan ang nakigbatok kanako, ug ang nanguna ni adto ang anak ni David nga si Absalom. Atong makuha kini nga detalye sa 2 Samuel chapter 15 verse 12. Ang giingon dinhi, ug samtang naghalad si Absalom ug mga mananap nga sunugon, gipakuha niya si Ahitophel nga magtatambag ni David gikan sa siyudad sa Gilo. Nagkadako ang tinguha sa pag-alsa batok kang David ug nagkadaghan ang mga tawo nga dapig kang Absalom. Grabe kaayo ni kasakit sa kasing-kasing ni Haring David, mga kaigsuunan. Nagkadaghan ang nakigkontra kang David. Dili maihap na mga kaigsuunan, ug jutay na lamang gayod ang dapig kang David. Mao nga wala na'y paglaom si David ug miikyas siya gikan sa iyang palasyo mismo. Now, sayon ra unta kaayo si David nga ma-discourage. Mahugno ang iyang abaga, mahugno ang iyang kalibutan mga kaigsuunan. Gumikan kay ang iyang mga kaaway, naglungot-lungot na gyud kayo, nalipay na kayo. Ang giingon sa verse 2, dili siya tabangan sa Dios. So mo na gyud kadto ang paghukom sa iyang mga kaaway. Bisan pa si Shimei mga kaigsuunan nga kaliwat ni Haring Saulo. Gitunglo siya ni Shimei. 2 Samuel chapter 16 verse 7 to 8. Ang giingon dinhi, si Shimei miingon, pahawa dinhi mamumuno, tawong walay hinungdan, gipahamtang sa Ginoo diha kanimo ang panimalo sa dugo sa banay ni Saulo nga imong giagawan sa pagkahari o gitugyan sa Ginoo ang gingharian ngadto sa imong anak nga si Absalom. So, ang verse 1 ug verse 2 mo kini unang bahin ni ining Salmo kapitulo 3 adunay direction nga gikan sa Hebrew word nga sila. But pasabot ang magbabasa ni ini nga Salmo pahunungon sa mag-pause sa mga kaigsunan aron mamalandong sila. Hebrew kini nga pinulungan meaning pause. But pasabot pag human og basa sa verse 1 ug verse 2 ayaw sagpadayon sa verse 3, sila, pamalandong sa, huna-hunaa sa ang imong unang nabasa nga unang duha ka bersikulo. Now, dunay mga higayon mga kaigsunan nga kita mismo
Ang atong pamati gibiyaan kita sa tanan, gitalikdan ta sa tanan. Dili maihap ang atong problema. Mura og kadagatan nga mibaha kanato ang atong problema. Unya ang atong pamati mura man og gipasagdahan nata sa Ginoo, mura man og gitunglo nata sa Ginoo, unya si Satanas muhunghong usab kanato aron kita ma-discourage, aron mahugno gayod ang atong dughan. Muingon si Satanas nga wala nay paglaom, gibiyaan na ka sa Ginoo, tinunglo na ka, wala nay nagatiman kanimo, wala nay nagpakabana kanimo, wala nay manalipod kanimo. Tinuod nga mabati gayod nato kini nga mga pagbati at times mga kaigsuonan. Ilabi na kung sunod-sunod kayo ang problema o kabugaton nga atong nasinatian. Pero gibiyaan ba kita sa Ginoo? Ang Biblia ang atong pasultion. Matod pa sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, dili gayod pasagdahan sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Romans chapter 8 verse 35. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabus, ang katalagman o ang kamatayon? Ya gisumpayan pagyud kini sa verse 37, dili hinuon taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Di ba mo man usab kini ang giingon sa Hebrews chapter 13 verse 5 to 6. Ang giingon dinhi, ayaw higugma ang salapi, kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayod kamo biyaan o talikdan. Praise God. Busa may kaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo mao'y akong magtatabang, dili ako mahadlok, kay unsabay mahimo sa tawo kanako. So mao kadto ang unang punto. Ang problema ni David nga dili gayud maihap, dili masukod, pero wala siya na discouraged, wala siya na despair mga kaigsunan, gumikan kay nagsalig siya sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang punto, ang gamhanan nga tigpanalipod ni Haring David. Verse 3 hangtod sa verse 4. Apan ikaw Ginoo ang taming ko kanunay sa mga katalagman. Gihatagan mo ako kadaugan ug gipahiuli mo kanako ang kadasig. Nagpakitabang ako o Ginoo ug gikan sa bungtod nimong balaan gitubag mo ako. So nahinumduman ni Haring David ang tinubdan sa iyang kadasig ug confidence. You are a shield for me. Ang Ginoo mao ang atong taming kinsa may magmalampuson sa pag-atake kanato mga kaigsuonan. Ang atong taming, ang atong depensa dili gayod madutlan. Psalm chapter 18 verse 30. Ang giingon dinhi, pagkahingpit sa mga buhat sa Dios, kasaligan gayod ang iyang mga pulong, manalipod siya sa tanang mudangup kaniya. And we say praise the Lord. Hallelujah for that. Mupana man ang daghan kayong mga pana, ngari kanato mga kaigsunan, ug buot ni ini nga kita puuhon, kita dugmukon, pero kini nga mga pana nga gipana ni Satanas kanato, dili gayod magmalampuson. Mahulog ra kini sa yuta nga walay hinungdan. Gihisgutan ni Apostol Pablo kining taming nato, taming sa tanang mga Kristohanon, panalipod sa tanang mga magtotoo. Ephesians chapter 6 verse 16. Ang giingon dinhi, dadaa kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. So unsa ang taming? Ang atong pagtuo sa atong buhi nga Dios. David said, God is my glory and the lifter up of mine head. But pasabot, ang atong buhi nga Dios mao ang atong himaya ug mao ang atong tigpanalipod mga kaigsunan. Ang kinabuhi ni David ni atong tungura mura na gyud og nahugno sa yuta, pero misalig siya sa Dios nga ipahiuli siya sa Ginoo. Kinsa man di ay ang gatuboy ni David ingon nga hari, kinsa man ang gahimo niya nga hari, kinsa ang gahatag og gingharian kang Haring David, dili ba ang buhi nga Dios? Di ba si Haring David mo man unta ang pinakaubos sa tanan niyang mga igsuon, pero si Haring David ang gipili sa Ginoo ingon nga hari.
Mao nga gipangita ni David ang dagway sa Ginoo, gitawag ni David ang Ginoo, ug ang Ginoo miduol kaniya aron siya panalipdan. I cried unto the Lord and He heard me. So girecall ni Haring David ni adtong tungura nga ni adtong mangagi, kapila na gyud siya tabangi sa Ginoo, kapila na siya i-rescue sa Ginoo, busa ni adtong tungura dili usab siya pasagdahan sa Ginoo. Mao nga taliwala sa bugat kaayo nga problema nga giatubang ni Haring David at that time, nakabaton siya og tinuod nga kalinaw. Mao nga ang hagit niini alang sa matag usa kanato, undang sa pause. Ayaw sa og kataranta, ayaw sa og karatol mga kaigsuunan. Pamalandungi ang imong mga nangagi, i-recall kung giunsa ka pagtabang sa Ginoo sa una. And again, kini nga section gitapos kini pinaagi sa Hebrew word nga sila. Doon na po'y sila. But pasabot niining sila, pause. Hunong sa, pamalandungi sa, ang Ginoo bagayod ang imong tigpanalipod. Ang Ginoo bagayod ang imong tinubdan sa imong protection. Siya ba ang imong gisaligan? Ang Ginoo ang gisaligan ni Haring David. Mao nga nakaatubang siya, wa siya ma-despair. Wala mahugno ang iyang dughan o ang iyang abaga, gumikan kay gasalig si David sa Ginoo o taliwala ni adto nga problema iyang gi-recall ang mga gipangbuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi ni adtong nangagi. What about you? Imo ba kining gibuhat, higala o igsuon? Imo bang giila nga ang Ginoo mao ang imong himaya ug ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod? Kinsa man ang gahatag sa tanan nga imong nabatunan karon, di ba ang Ginoo? Ang Ginoo mo'y naghatag kanimo og pamilya, mga kabtangan, ang Ginoo mo'y naghatag kanimo og kadungganan, ug labaw sa tanan ang Ginoo mo'y naghatag nimo og kinabuhi. Dili ba nimo ibutang ang imong pagsalig kaniya, ibutang sama ni Haring David, ug makabaton ikaw og tinuod nga kalinaw, taliwala sa mga pagsulay. Mao kini ang ikatulo nga punto mga kaigsuunan, David's perfect peace. Nga bisan pa ni adtong tungura nga bugat kayo ang iyang problema, mirebilde si Absalom nga iyang anak, halos majority sa Israel midapig na kang Absalom, pipila na lang ang followers ni David, pero nakabaton siya og kalinaw. Verse 5 ug verse 6 ang giingon dinhi, muhigda ako og matulog ug mumata nga malinawon, kay nagbantay man kanako ang Ginoo. Dili ako mahadlok sa linibo nga kaaway nga naglibot kanako. So, sa desperado kaayo nga sitwasyon ni David, aduna siya'y kalinaw. Gumikan kay iyang gipangita ang dagway sa Ginoo, mitawag siya sa Ginoo nga aduna gayud siya'y confidence nga tubagon siya sa Ginoo. Ang giingon sa Philippians chapter 4 verse 6 and 7 mga kaigsuunan, ang giingon dinhi, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. And I say amen to this. So bisan pa sa nagdilaab nga pagsulay nga giatubang ni David, mihigda siya, natulog siya nga adunay kalinaw. Ang kagabhion mga kaigsuunan, posible nga mo kini ang takna nga dili ta mahiluna kay dako kayo tawag problema. Daghan kay mga tawo nga dili makatulog, gumikan kay dako gayod kayo ang ilang problema ug imposible nga masulbad. Pero si David nakatulog, aduna siya kalinaw, muhigda siya ug mubangon siya pagkabuntag, gumikan kay gihatagan siya sa Ginoo og kalinaw. Mahitabo usab kini kanato igsuon, makasalig kita sa Ginoo nga iya kitang panalipdan gikan sa tanan natong mga kaaway ug pagsulay. So mihunong sa si David, wa siya maratol, na malandong siya, iyang giricall ang mahigugmaong kamot sa Ginoo. And then aduna siya'y kalinaw. This is the place of peace, the place of faith mga kaigsuunan, ug mao kini
dapat ang mabatunan sa mga katawhan sa Dios. Dili nato tan-awon ang atong kusog sa atong problema aron kita moatubang niini. No, tan-awon nato ang gahom sa atong buhi nga Dios ug ang iyang pagkamatinud-anon. Na hinumduman ba nato kung unsa ang taho sa mga gipadala ni Moses nga reporter nga mga espiya didto sa Kanaan? Unsa man ang taho? Well, adunay mga espiya nga walay pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Numbers chapter 13 verse 31 to 33. Ang giingon dinhi, unya ang mga tawo nga mikuyog kaniya miingon, dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas lig-on kay kanato. Pinaagi niini gidala nila ngadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Sila miingon, ang yuta nga among gipangispiyahan mao'y yuta nga dili muhatag og igong abot nga makaon sa mga tawo ug ang tanang tawo nga among nakita mga tag-as ug dagko kaayo. Nakita namo didto ang taga Nephilim, mga kaliwat ni anak nga gikan sa Nephilim, ug gibati namo nga sama lamang kamig apan-apan kung itandi kanila ug nasiguro namo nga ingon usab ni ana ang ilang pagtan-aw kanamo. Grabe no, discouraging kaayo ang ilang report, pero ang kauban nila nga si Joshua ug si Caleb lahi man ang taho. Ang giingon dinhi Numbers chapter 13 verse 30, apan gipahilom ni Caleb ang katawhan sa atubangan ni Moses ug giingnan, mangadto kita karon dayon ug puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Pareho ra ba ang nakita ni Joshua ug ni Caleb ug kadtong kauban niya nga mga espiya? Pareho lang. They saw the same happenings, they saw the same thing. Ang kalainan mga kaigsuonan, asa nag-focus ang katong negatibo nga mga reporter, nag-focus sila sa ilang kaugalingong abilidad. Pero si Joshua ug si Caleb nag-focus sa gahom sa Ginoo nga mo'y mutabang kanila ug mo'y manalipod kanila nga mabuntog ang mga lumulupyo didto sa Kanaan. Mao nga si Haring David, nakita ni Haring David ang kadako sa iyang problema mga kaigsunan, pero aduna siya kalinaw. Gumikan kay mitawag siya sa atong buhi nga Dios ug nagsalig siya nga ang atong buhi nga Dios mao ang magasustinar kaniya. So kini nga salmo gitawag kini og morning psalm, gumikan sa verse 5 nga nag-ingon, muhigda ako og matulog ug mumata nga malinawon kay nagbantay man kanako ang Ginoo. So mihigda si David nga adunay kalinaw ug confidence, taliwala sa iyang mga pagsulay nga nasinatian in the midst of thousands who wanted to take his life. Pero mimata siya pagkabuntag kay nganuman gisustinar siya sa atong buhi nga Dios. Verse 6, dili ako mahadlok sa linibo nga kaaway nga naglibot kanako. So, kauban ang Ginoo, wala gayoy puwersa nga gamhanan nga makabuntog kanato. 1 John chapter 4 verse 4. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios ug gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tawo nga iya sa kalibutan. Praise God. Isaiah chapter 54 verse 17. Apan walay hinagiban nga gipanday nga magpulos bato kanimo. Matubag mo ang tanang sumbong bato kanimo. Mao kini ang panulundon sa akong mga alagad ug hatagan ko silang kadaugan, nag-ingon ang Ginoo. So, it doesn't really matter kung unsa kadako o kabugat ang imong problema mga kaigsunan. It doesn't matter kung unsa kini ka imposible ang sitwasyon nga imong giatubang. Makasalig kita kang Kristo, makasalig kita sa atong buhi nga Dios. Ikaupat o katapusang bahin, ang pangaliya ni Haring David sumala sa nahasulat sa verse 7 ug verse 8. Ang giingon dinhi, dali o Ginoo, luwasa ako, o akong Dios, silutan mo ang tanan kong kaaway ug kuhaag gahom ang tanang mga dautan. Ikaw ang muluwas o Ginoo, panalanginan mo unta ang imong katawhan. So, gitapos ni David kini nga salmo pinaagi sa iyang pangaliya. Arise, O Lord. It implies nga si David gayod nabati niya ang kabugaton sa iyang problema ug mitawag siya sa Ginoo nga ang Ginoo
mungari, mubarog aron makigsangka alang kaniya. Save me, O my God, for you have smitten all my enemies. So, giricall ni Haring David kung giunsa pagbuntog sa Ginoo ang iyang mga kaaway ni adtong nangagi. So, karon sa kamulong nga giatubang niya ang Ginoo usab mao ang manalipod kaniya ug mulaban kaniya. 1 Samuel chapter 17 verse 46, nagtuo ako nga giricall ni David kung giunsa siya pagtabang sa Ginoo niadtong nakigsangka siya sa higante nga si Goliath. Ang giingon dinhi, niining adlaw itugyan ka kanako sa Ginoo ug patyon ko ikaw, si Goliath ang kaistorya ni David, ug punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam ug sa ihalas nga mga mananap ang mga patayng lawas sa kasundaluhan sa mga Filistihanon, aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel. So, nagtuusab ako nga giricall ni Haring David niadtong taknaa ang dili na maihap nga kadaugan nga gihatag sa Ginoo sa nasod sa Israel. Ang giingon dinhi sa verse 7, dali o Ginoo, luwas sa ako o akong Dios, silutan mo ang tanan kong kaaway ug kuhaag gahom ang tanang mga dautan. Dili na maihap ang gubat nga gipakigsangkaan ni Haring David ug nasayod siya nga ang Dios mao ang naghatag kaniyang kadaugan sa nangagi. 2 Chronicles chapter 20 verse 15. Ug miingon siya, pamati kamo katawhan sa Huda ug mga taga Jerusalem. Ug ikaw talahurong hari, nag-ingon ang Ginoo nga dili kamo angay malisang ug maluya tungod sa kadako sa panon sa kaaway nga misulong kaninyo, kay ang gubat dili iniyo kundi iya sa Dios. So ang gubat dili iya kanato kundi iya sa Dios, ug ang Ginoo maoy manalipod kanato. Mao nga si David makaingon gud siya with confidence, salvation belongs unto the Lord. Ang ultimate nato nga kaluwasan ug kadaugan ana gayud sa Ginoo. Dili kita magmadaugon kung bulag kita sa Dios. Ug ang tanang magsalig sa Ginoo aduna gayoy kaluwasan. Ug ang kaluwasan nga pinaka-ultimate nga atong gikinahanglan, kining kaluwasan gikan sa tunglo sa sala. Dunay silot ang sala sa umaabot mga kaigsunan. Hukman kita sa Dios, pero kung ikaw motawag sa Ginoo nga adunay paghinulsol sa imong sala ug pagsalig sa gahom ni Kristo sa iyang dugo ug pagkamatarong, ikaw maluwas. Matthew 10:28. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. So ang hunahuna ni David dili lang limitado alang sa iyang kaugalingon. Kita mga kaigsuonan nga nakabati sa atong kabugaton, sa atong sala ug nakasabot nga si Kristo lamang gayud ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato, pwede kitang mutawag sa Ginoo ug dili kita niya isalikway. Ang imong panalangin anaa sa imong mga katawhan. Verse 8. Praise God, musalig kita sa Ginoo igsoon. So, nasayod kita sa katapusan sa istorya sa nahitabo ni Haring David. Gisustain siya sa Ginoo o gipatay sa Ginoo ang mga kaaway ni David. Apil na si Absalom, mga kaigsuunan. Didto sa kalasangan sa Ephraim, 20,000 men were killed, uban na pod si Absalom. O gipabalik gayud sa Ginoo si David sa iyang trono. Now, wa pa ta masayod kung unsa ang ending sa kahimtang nato ni ining kalibutana, pero usa lamang kabutang ang sigurado gayod. Hatagan kita sa Ginoo og kadaugan. Iya kitang isustain. Walay makabulag kanato gikan sa gugma sa Ginoo. Dili kita niya biyaan, dili usab kita niya pasagdahan. Busa higala, kung gibati nimo ang kabugaton sa imong sala, nasabdan nimo ang tunglo sa Dios sa umaabot, dangup kang Kristo. Tawag kaniya, salig sa iyang dugo ug pagkamatarong, igo na ang iyang kamatayon didto sa cross ug ang iyang pagkabanhaw. Salig kaniya, ikaw maluwas, ikaw ipakamatarong. Now, buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.